may kapilya sa karon yung panahon niya. Bawat naman lang. Lalagpas dagat. Lalagpas dagat na. Nasiminto na. Simento mo ng verse. Managkop siguro po na sila. Parking sa netong 4 wheels. O ikaw may gugmaon na ito sasagi ako dakong kadlok sa sala. Aron sa ulayan lakit ang mga dutay nga sala akong hikayan. Na magugmang niyo tanon pawa kamo sa akong kasingkaso wala ko'y lain. Ang gugmaon kundi ang akong maluloyon manunobos o Jesus ko. Tabangi ako, liguna ako, pasaylo ako, inahan sa Yan na, kuya. kanungan ko nabang. Igang po ako, gidangat ako sa pasaylo sa akong mga sala. Usan ko sa iyamot nga Birhen Maria nga aron sa paghatag kanamo ug paglaom. Mulay sa ko di mo nidalaan nga kami sa iyamot nga ngalan inahan sa kanunay panabang. Nangamuyo ako kanimo ngayon akong tabangan sa tanang mga panahon ug sa tanang mga dapit sa pagkintal kanako. Suman ako mahulog sa akong kalisdanon sa tanang mga kabuol ng kinabuhi. Ug labi na gayud sa makalisa nga oras sa kamatayon, ihatag kanako. O may gugmaon. Pila na kabuk imong gipalit, boy? Bakasan sa pagdamot gihapon kanina. Kaya balo ako hukon ako ng matinumanon sa pagtawag kanina. Ikaw ang matinumanon usab sa pagtabang kanako. Nanidangat ako rin ng grasya sa mga grasya. Ang grasya sa pagdamot kanimo sa walay paghulong. Inubanan sa paglaom sa kaanak aron madangat ko. Ang imong kanunay nga panabang ug ang pagpadayon sa mayong buhat. Talang niya ako karon ug niya sa oras. Dali, sud. Das lulo mangis, lulo. Kumanin lulo ka. Na CR das kilid. Tayo na koy. Tara. Ang inahan sa kanunay kalaban mo Ano, Mark? sa mga Dara na itong 4 wheels. pagpintal kanila. Landunga nga usa sa mga dagkong kaliddanan diin labing kinahanglan. Ang kanunay nga panabang ni Maria sa tao anaa sa mga pagpintal kaniya. Kanang kanunay nga makagilisang pagigaway nato batok sa mga kaaway sa atong Managkot kaluwasan. yung balik. Kitang tanan mga matarog o mga makasasara nahilig sa kadaotan si San Pablo Mandada sa ikatulong langit ng hupaw Mark, sa daro na to, Mark. Panginoon. Managkot sa Alawat tatari. ako nga nakita ko sa akong lawas ang sa kabalaod nga misupak sa balaod sa akong kalag. Tingali usab igsuon kog makapambulong kaingon niini nga imo usab. Ang gibati ka ng mga kalibog nga daotan, ikaw butangan usab. Ug laang ni Satanas ug sa kalibutan nga malimbungon. Ug usahay mamutang ka sa katalagman sa pagkahulog tungod sa kabaskog sa panulay. Kristiyanos unsay imong buhaton.
ining makalilisang mga pakig-away sa kalibutan. Sa imong kaugalingong lawas o sayawa, imo bang isalibay Huwag natin siya. sa imong mga kamot? Kung magpadawa Nagkot ka, kami, guys. iiling mo sa